kada kayo amin. Kung meron, nag-imas ti Panginoon. 68. 2868 dalan. Nainbag nga oras yo amin papagayam inta ibasa ti Colossians kapitulo Colossians. Guray ka. Hangko pa'y nabirok. Ingkan garot ingkan tapno. Nagkaroon ako ng tinamay na umis. Sabali lang ko kung nang agsunan. Colossians 3:18. 18 tama ba to? Ulan kita man. Wait lang, dahil ito yung tirigat na nga. Okay. So. Colossus. Sige, Dante. Sige, Dante. Ah, 2868 dalan. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Colosas kapitulo 3, versikulo 18 kan 19. Babae, agtulnog kayo kadagiti asawa yo, taday tatirbeng yung aramidan akas Kristiyano. Lalaki, ayatan nyo dagiti asawa yo, kat di yo rangranggasan ida. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ni apay gamin nga inkas day ko pa lang. Ti paiwanwan iti nasayaat apam magbaga nasayaat to ti pagbanagan na. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Last two. 2873 dalan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti umuna a Corinto, kapitulo 10, versikulo 13. Tunggal sulisog nga umay kada kayo, gagangay adumteng iti tao, ngamtong palan ti Dios ti karina, di napulos ipalubos a masulisog iti nalabas. Masulisog kayo. Gagangay adumteng iti tao, ngamtong palan ti Dios ti karina. Di napulos ipalubos a masulisog kayo iti nalabas, adiyo kabaelan a sarangtan. No masulisog kayo, ikan na kayo iti pigsa a mangibtor, iti kasta, mailisi kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tinapigsa apang laban ito si... Tinapigsa apang laban iti sulisog kat awan sa bali no di ti kararag.
Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Last one, second core. Wait lang, second core. Second core. Who are you? Second core, who are you? Corinthians, second core, 9. 9, kan 7. Wait lang. I-check ko jay extra na biin. Saglit lang. Saglit lang. Okay. 28:75 dalan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 7. Ni nakabitak. Nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 10. Asyete. Sorry. Nako. Siya nga di nga natinag, di natinag ko. Ayun. Pagayam, inta iba sa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 7. Ngarod, mangted ko ma titunggal maysa kas agubbog iti puso na. Saan ko maana sakit tinakam na, wano mapilpilit. Taayatan ti Diyos ti mangted asiraragsak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, may tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Extra. Tumulong tayo asiraragsak. Ti Diyos, isublinan tumat, kat ad-adun tupay. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami kay panang tarabay na inbag ng oras kata kayo amin. Okay. Kastala ti biag dayta kita man di kwa. Wala ano iso ti ko tayo man. Wen iso dayta kasi material into no Sabado. Dayta kastala ti biag. Wen. Inya ka di ko na akon nga kwa na dayta. Sige man. Narigat ti awan kaaruba na. Inya ka no, narigat ti awan kaaruba na. Tanong sika ti kasapulan sigurado nga awan mang saranay kan ka. Inya ka di ko na akon nga panunot ako nga. Lain kayo nga magpapit. Nasaysayaan, ti adaka aroba na. Nasaysayaan. Nasayaat lata ti adaka aroba na. Kuna na siguro. Nasayaat lata ti ka adaka aroba na. Taadamang tulong no kasapulan ka. O kitam gusto. Taada tumulong. Taada tumulong. No, kasapulan ka. Yan. Gusto. Lagi po Maria.
Ada tumulong kan ka. Kada tumulong. Mm. Ta ada tumulong kan ka nagkasapulan ka. Kano? Kada tumulong. Kan ka nagkasapulan ka. Nung pagkasapulan ka. Paparahan na malipatan. Ayan. Nasayat na tadi anda kaaruban na taada tumulong kan kanto kasapulan. Ako si Rita. Masaya at basta. Si kaapasing kas kalapating. Nakalukluk magkakas kalalumba-lumba. Mag-uyap. Ay, agak-agak na pa nakagipasing. Bulan tayo. Padadak na umuwi. Hoy, Balik ay surat mo. Ikita mo. wait. Nasaya. Kanya nga series nga tadato. Ayun. Nya nga series dati uncle. Kasta ang kal niya series na. Thank you. Nasaya at lata. Tiada karuba na. Nasaya at lata ti adda ka aruba na. Taadda tumulong kan ka kasapulan ka. Uncle! 225. Thank you. ID 225. Kasta. Ita, adtoy ti pakasaritaan ana daw iti pagsasao ako na. Nasaysaya at ti adda ka aruba na. Tapno adda tumulong kan ka. Madi. Ay, Data. Oh, sige pa sa. Kung ano natandaan ang haan, panagatidog mo insura mo. 225. Nasaya at lata ti adda ka aruba na ta adda tumulong kan ka nagkasapulan ka. May sampay. Ti pagsasao ako na. Nasaysaya at Madi. Kit ita. Adtoy ti pakasaritaan anaa daw iti pagsasao ako na. Nasaya at lata ti adda ka aruba na ta adda tumulong ken ka no agkasapulan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Bagta nabasam di surat ko. May. Asyak ti. Wait. Hoy! Si kaapasing! Kas kalabating! Nakalukluk magka! Kas kalalumba-lumba! Nagsaumat jay nakotong. Di ka lang mabain nga agsausawi ti kasta. Manu alayer dahi ta nagpuposkol abil pilmaw. Day tabibig mau tinagpuskaw! Di mo dilawan dati bilbil kaw! Taday tabibig mau! Iso apim muskaw! Gapo iti kachichismis mau! Siyak ti ibagam amahilig amakichismes. Katno sigat ti agmalmalam di ta kaaroba amakis istorya. Makimarmarites. Di mo to pa'y malagip ti agawid nga aglotaw. Makiap apa ka manan dita Rita. Agtal na ka. Aha, di nakbibiyangan si ka Bonifacio! Na. Nakaluto ka. Si ka ti aglutaw! Na. Tamapan ko man ipungot-pungot da itagin lalaing akaaruba! Sige ay. Umasidag ka. Kunam siguro amabutangakan ka. Ay, agtal na ka. Ne. Di naklakdan Bonifacio! Nagrigat ka na guyuday. Naglukmag ka to mga main. Ay, umunag tan ije balay. Tagluto kan. Ha? Ibatan na ko na, nay! Nay. Makaungetakan ka! Ah. Naskan nga ipapas ko ti unget ko iti day tababay! Nagrigat ka na guyuday. Ay! Awan to mga minsikat ang may gaman. Ay, day tuman la. Day tuman. Tay tamin labil bil mo. Tay man labil bil. Nagsao dyan na kutong. Wan bil-bil. Naka-unmay ka. Di bale. Uy, tay may mo. Uy.
Sakto nag-idiin may kakuha. Nagsuma. Nay, apay matras kan kung ako. Ay, day, taman la bil mo. Tiguyod. Oh, Ay, ikaw! Oh, Bill, Di mo ba't pagkapanday tabilbil ko, ah? apay nasakit. Kunak man, di mo marik na. Goyod kan tumangamin aguyod kanyak! Lap-lap dan ka nga rod. Makyat apa. Karobam apa. Ay, guyudan ka talaga. Ay, matuwang taan mo ni Pasyo! Silang. Pasyo, tata. Tata Ana. Pasing. Pasing. Tata Ana. Pasing. Ay, tatang. Tatang. Tapos Ana. Awan ni kwa. Kahit ni Berhing hay boysing. Andis, Wising ka ka daw. Wah. Ada. Omay ka man dito, yapa. Apa yuyu? 2015. Madanaga na kininarang mo. Katawa met akatawa. Agmao yung samatan. Han sa mo kiide. Winsikan na lang, Jane. Ano magkabing ako? Bakit kan... Tuya nga. Well, Tuya nga matatay. Talon to pa part mo di YouTube. Paingat dito ito. Anta ko Ada baik na. aguyong. Anta. Di istorya lang ano ko na daman. Hindi ka manakadkadlaw mo ngamin. Paingay nga ron. Ay bay ang tanong. Pak, pasi, katawa. siya ni Pasing. Sumsiguro. Gaya. Unanti si Kanipasing. Ana! Ana, apok! Umay ka man dito. Oy. Ay, kita ang ninanang mo. Oh. Madanaganak. Katawa mo't akatawan. Agmauyong saan. Adala ang katkatawaan na lolo. Da kayo mo, tila pampanunutan nyo. Una, ang mapay nga uray na laitangad-tangad ti pa nagkatawa na. Saan mo't akas ta sigaw ti pa nagkatkatawa na. Sige lolo, mabiit lang taasit ka. Sige man apok. Ay na. Nanang! Nanang! Na, Ay lola! Ay kita ni nanang mo ko na naigi nga uy, to. Sa... nanang. Ay, nanang na talaga. Uy. Sa Ay. titatang mo. Sungod nga. Yan, kasi ko. Tapos mahabulok lang. Iwan Ay, tapos tatay maadaywan tatay nagapatay niya baka magkanyak tuyang. Lolo, mabiit lang taasit ka. Sige man apok. Nanang! Nanang! Ay na. Anya day jay. Anya day jay araman. Ay nadajay. Sumami. Nga sumamit. Anya day jay Kanya araman. sumamit ni bang param nanang. Adda simrek dito niwan ko kasla sumamit. Anya nga taday jay. Ngilaw mo. Good morning, Ma'am Dayo Milik Tao. Mayat dito. Ma'am Lulit. Islaw ro kam. Ay, una yan. Anya. Ay na. Ay, sumamit mo. Anya sumamit ngay bagbagam nanang. Ay na, ada simrek dito yung iwat ko akas la sumam. Ay, Kastang unay nga minti pa nagkatawam di tiruar. ay, anya nga ta dyan simrek ito yung iwat ko. Kas la, ay, ngilaw samat. Ay na. Oo. Ay sus. Apok. Anya ka no tikat katawan ni nanang mo. Jak amo lolo. Ngam adda simrek ijay ngiwat na angilaw. Ay, tay tangad-tangad namit ngamin ti pa nagkatawa na. Sapay nagdakkel di nga nga na. Anya ngay, disimre ka na tingilaw. Pasing, tatang, kitching. Pasing.
Nay, nagadumat ti linuto masidaan. Di met gayam kayat. Ay, di mo met. Ano? Ay, mangan kayo latta ka din, tatang. Nabsugak pa'y. Nagadumat ti linuto masidaan. Ngam, di mo met gayam kayat ti mangan. Mangan kayo kadilatan, tatang. Nabsugak pa'y. Aguray ka man paseng. Kanya ti katawaam di tarwar. Ibubin ti boses ko. Ikwa man. Ay, mangan kayo. Kung asa ka say. Tapuin. Tapuin. Minta la kayak met. Nagluto ka iti nagaduasidaan. Ita, di mo gayam kayat ti mangan. Ay, mangan kayo kadilatan, tatang. Nabsugak pa'y. Aguray ka man. Anya ti katkatawami derwar itay. Eh? Nagkatkatawa ak ayamay. Ah, ay sos. Anya klase ti sakit ti kempet kan ka, paseng. Ah, Di mo samot ammon jar aramidam. Agmauyong kakadain, ah. ay, anyakot ni tatangon aya. Ay, adda ka di agmauyong akas to'y kapintas. Ah, ay, kasanwa ka makapangan. Nagadumat yag tatayab ang ilaw dito kusina. Ay, iso ang nagsinong bat kami itay iti kaaruba a feeling 6 second na pintas, tatang. Takunamlan asino ngagsasao. Ah, asino ka aroba ti kinasubang mo? Jay kaaruba nga datarakon na ababoy. Ni Rita, Ay, kagurak adengdenggan tinagan na. nagsubang kayaw. Nga mapay nga agalala ka ngay. Impakitak kan inpangeg ko kan kuha na ti panagelek ko saan ka day ang makapakatawa no makapangat. Anya! Pictura da itay. Impakitak kan inpangeg ko kan kuha na ti panagelek ko makapakatawa met nga main. Tanagtulid-tulid da kan nila kay na iti kadaratan. Idi kwan, natin nagda iti ayan ti siptik tang ti pigirida. Anya! Rita. Rita Dandun. husband. Don. Dun tugan. Kaitan Tugan niya. mo. Pingawang kanyak ti internet ko. Bakit? Darasam mo ti agdigaws ta sumarunua. Unay kat ti kinabayag mo di tabanyaw Bonifacio. Nakasarsarat ko pa'y laang. Mami! Mami! Ay, maladaw akon. Ay, At maladaw akon. dagita ni dade. Nanang ko Kurayam. namsan balong. Nanang! Anyan te. Tama nga dun niya. Nanang ko Mami! namsan. Maladaw akon. Nanang gaya. May sape angkal. Tingin nga mami ako ko kininanang ko, pobre kami. At the drama nga ron. Uy, nuray mo si kami. Bonifacio! Nanang! Nanang! Ay, maladaw akon. At ni tatang mo di tabanyaw. Apay akas tati angot yo, nanang. Nagdigos kan sa matin si septic tank. Nagbangsit mo tan. Ayagtal na ka. Di mo amo tinapasamak kada kami kinitatang mau. Anya aya tinapasamak. Day takot nga maing tamal aldawan ka nga agraeng. Ita, agap apura ka nga digaws. Maladaw ka talagan. Daddy! Ay, tatang! Maladaw akon. Maladaw akon. Tatang. Takot nga maing tamal aldawan ka nga agraeng. Ita, agap apura ka nga digaws. Maladaw ka talagan. Tatang! Maladaw akon. Darasam ti agdigaws. Darasam nga min di ta alakay. Jak maanusan ng tiangot kaw. Siyak ti sumarunaw, nanang. Mabalin ka day nga uray italaang nga aldaw. Siyak ti umunang agdigaws. Jak nga ron agdigusan. Agsukataklatan. Tanay,
Maladaw akaw. Iti papanak. Iskwilaan mi. Sige, Iskwilaan wala mi. daw ako. Ano yun? Ana Don, Nixon School Campus. Don, Orion na. Ana? Ay. Mhm. Ano si Dama bang banglo? Mangot Sir. na. Hindi ako makaito may sidagan ko na. But all sometime. Orion na. Ha? Ana? Oh, ape ngay, pumanaw ka matan. Hindi nga. Kwa? Hindi nga. Madi. Agself ka pa'y balong. Nuwen. Diyak ko makayat ti umasidagan ko na ta mga numaangot na kat sa anak ka nagdigos kababain ko na. Ha? Ana? Digos agself tan. Agun Mike tanga dua. Ta agsel pa ni Mike. Ay, gure ka garod. Ang kapelay masidag. Uy, Uy. sakti ko ah. Ha? Ni anak ko nampay nga rod nga umuna. Sige. Orion na. Angkal, itaptaman. Nakatutok kami. Uy, gaya. Ni Ana? Orion na. Diyak ko makayat umasidagkan ko ana. Tamaang nak. Ay, kat sa anak ka nagdigos. Kababain. Ape nga pumanaw ka matan. Ha? Kwa? Mapanta di ta school canteen. Agmeryendata. Siyak ti mangilibre kan ka. Sa anak pa yung mabisin, Ana. O may kakit din. Ape, ayang umad-adayo ka kanya. Sa anak nga umadadayo. Apay kumangay nga umadayo akan ka. Iso nga rod amapantan. Adda spaghetti da dita. Saan ka di apaboritom ti spaghetti? Husband Rita. At tugaw taman dito'y salas, bakit? Aginanataman mo't itangal daw. Ay, makapa-stress iti agsapa takit. Ni, ti agsapa. Aginanataman mo't itangal daw. Makapa-stress ti agsapa. Day taapaseng ti ni suri. Day taapaseng anak kalukluk mag. Ah. Makapa-stress ti agsapa. Day taapaseng anak kalukluk mag tinang stress iti aldaw ta. Di ka man agtudo-tudo tabangan no makita na kaditatawa. Ket at nga agapa kayo. Apay, anya man na yatin agapaan nyo. Damagam pay lang. Di mo ayan nangagje panangipokpok kaw mi iti ni anya meten. Iti digo ko na yaw. Ay, nako. Anya man na yatin agapaan nyo. Damagam pay lang. Di mo ayan nangagje panagpinpinok kaw mi di tarwar. Nangagkulang mo, ti panagpinpinukaw yaw bilbilyo amano aliyar. Ken naglulukmag kayaw. Pagapapaan may daytoy pigiri dito'y balay. Ah, Nakuna na nabangsit ka no. ay, bilbilyo amano aliyar. Ken jay kinalukmag mo. Kas jay gaya. Nalukmag. Winta de jing iwan. Win si kantay. Anta, siyempre nalukmag. Oo, matabata nga duwa. Nagsao, dyan ako tong. Uy. Nagsao, dyan ako tong. Kinalukmag yun. Ako na nabangsit kanukan imaduting ilaw. Maduting ilaw diti balay ta. Pinukaw mi di tarwar. Nangagkulang mo, ti panagpinpinukaw yaw Made,
pagpinpinukaw yo jay bilbil mo. Ay. Bilbil mo Kaya biya yo. nangag, di pa nagpinukaw mi di taruar. Nangagkaw di pa nagpinpinukaw yaw. Jay bilbil mo kanaw ket mano aliyar. Ken naglukmeg ka. Pagap-apaan mi da ito'y pigiri dito'y balay. Takuna na nabangsit ka na kun imado tingilaw. Sa bali mat nang ngamot. Pidston. Page to baba. Pigiri dito'y balay. Takuna na nabangsit ka na kun imado tingilaw. Sa bali mat tinangag ka o pagapapaan yaw. Jay pigiri ti pagap-apaan mi. Di ka manin makaaw. Awat. Ha? Kedelenak. Ayun. Anday. Kunano ko lang. Pautuan. Kunak no ag is north laeng. Sa bali mat tinangag ka o pagapapaan yaw. Ay na, jay pigiri ti pagap-apaan may. Di ka manin makaaw-awat. Anay. Apay ako model ka mat. Nagdigos ka? Wano saan? Nagdigusak met na nakita. Agat baboy ka muklat ta. Oray si kamay. Makitam. Nakarkaro pa ti ango mo Na. Umuha? Tamay tanga aramid. Oray si kamay. Makitam. Nakarkaro pa ti angot mo Kitaam day tanga aramid. Ala, sorry. Kitaam ti aramid day tapasing. Nakarkaro pa ti angot mo Kitaam ti aramid day tapasing. Apay man na napabasulom ni Paseng. Kahit di natamat induron. Kat iso tinangirugrugay. Ulitam. Ay so sorry. Anyamatan. Ala, ulitam tagdigos. Kahit di natamat induron. Kat iso tinangirugrugay. Ala, ulitam tagdigaws. Ay, yakla kaya tag sublimanan ijibanyaw. Sigay, no di mo kaya tagdigos manan, dito'y kasalas ang maturog inton rabi. Ay, madimot Anyamot day taado sa mo. Sige, hindi man lag, digos manin. Darasam, ta sumarunua. Don Ana. Don Ana, kantini. Naimimas nga adayo ti spaghetti da dito'y kantin. Ngam jay lot-luton ni nanang ko. Kurang nga minno ka ti ketchup, kan cheese na. Uray jay luto ni nanang ko nga spaghetti. Saan matlaang nga naimas? Nalok ng unay ngamin jay pastana. Ken sobra ti ketchup na. Jak kursonada ka rin. Iso adito'y talatan kantin amangan iti spaghetti. Don, awan ka diti maangot mo? Awan mat. Anyaya day ta ama ang angot mo. Adda maang angot ko akili-kili power. Awan mat ni angot day to kili-kilit. Awan mat. Sino nga ta ti adda kilikili power na. Nagadayo mat dagiti pada ta ang mermerienda. Anya. Ay nako. Awan mat. Sino nga ta ti adda kilikili power na. Nagadayo mat dagiti pada ta ang mermerienda. Siyak samat ana. Ti adda kilikili power na. Sika? Kaano pa'y anaadaan ka iti kili-kili power? Sa anak ngamin ang nagdigos iti agsapa. Ay, nagpigsa ti kili-kili power mo doon. Jakla parag. Yamutan. Jakla pagarupan. Nagdagayang power mo. Sa anak ngamin ang nagdigos iti agsapa.
Nagpigsa ti kili-kili power mo dun. Jakla pagarupan, nga dagayang power mo. Mababain ako, nana. Di nakmat katawaan na kastaa. Rita husband. Doon. Kunak man, numabisin ka ako nam down. Apay adi mo matkut-kut siyan day takanam. Kasano ang maimas na timangan? Nagnisis met... Ngisis? Oh? Tila. Anyam. Panakaituno. Panakaituno day ta. Naksat kabarbik. Uy. Kita man ay. Mm. Nagngisi mo ti pan nakaituno dahi ta pork barbecue. Ngay tang simaw. Agtal na ka man. Kung taranak. Naanyabatan. Awan to. Kicks kunan ako madyamat. Kicks. Wala, Ure kicks kumama. tanu dua. Kicks miss. Si puta man dun. Nagngisi mo ti pan nakaituno dahi ta pork barbecue. Ngay tang simaw. Agtal na ka man. Ko, kung tarampay ti sakak may. Kontrabida ka talaga. Naimi. Naiminga. Naimin Edward. Tangag balikas mo dyan nga akon. Kontrabida ka talaga. Naimas, tinaksat a barbecue. Ay, down, anak ko. Apay aya, akas lasaan ka makapangan. Adda ka dinasakit mo, Ay, naamuanan ni Ana ti sekreto. Mabain ako na makikuyog kan kuana. Anya aya a sekretong. Di mo ko naan a bakla ka. Ay, di ka man nagsaw iti customer Rita. Apay bakla ni Daon. Awan ti pulimi a bakla. Kita man nagdaklan a bulog. Ibagam kili na bakla. Nangagmaw ginaganjar armen na, Ana. Ulitin man nga ibaga iti inam Daon. Naamuanan ni Ana nga dakili-kili power ko. Diyak nga may nagdigos iti agsapa. Tada kayo ti mo na nagdigos. Ana, ay, nag-cute anagan. Ar-armam na di abalasan. Kung naktumot ka, asaan na bakla ni Daon? Agarmak ko ma. Hanggang na-turn off dito ikili-kili power ko. Aguray ka man. Anya ti kunam anagan jay ar-armam. Nagsimple. Madis, nagsimple abakot. Nagsimple nga. Ana! Kuna, ko ibaga di nagsimple? Nagsimple na. Ano nagsimple? Anya ti kunam anagan jay ar-armam. Natanagkulit! Anya ti kunam anagan jay ar-armam. Ay natanagkulitan na yun ito at tao. Ana! Nangagmaw! Ay, Daon. Anya nga tilangan ay di abalasang. Ay, saan mo apilyan di kasla katima? Kat iti inam? Ay, Daon. Anya nga tilangan ay di abalasang. Ay, di mo pilpilyan. Ti balasang akas kalok magtiinam, wan. Pilyam tay siksi, Amukaw! Na. Amukaw no asino day jay nga ar-armam abalasang daw. Itapay lang. Ibagakken ka. Ajak kayat nga armam day jay nga anak ti sa iraw. Nanang. Anya sa iro ngay pagbagang bakay. Ay, Anak ti kontrabida iti anak ko. ti kontrabida iti biyag ka. Para naglaing jupit. Sige. Anak ni Pasing eh. Amukaw no asino day jay nga ar-armam abalasang daw. Itapay lang. Ibagakken ka. Ajak kayat nga armam day jay nga anak ti kontrabida iti biyag kaw. Nanang. Kontrabida asasawa mo, bakit? Ay agtanang ka man nga agsasaw. Di mo amaw day jay nga anak ti kontrabida iti biyag kaw. Mo sayaw.
Jay anak ni Pasay. Di mo amo dayjay nga anak anak ni Sarah. Ay, balik. Ay, Ay, gusto. hindi Jay Wen. nga anak ti. Kontrabida sa asawa mo ba? Tana ka mo sasaw. Di mo am-amaw day Jay nga nga anak ti kontrabida iti biyagkaw. Jay anak ni Pasay. Ha? Ay. Ma'am, di anak ni Pasing a best friend ti inam. Ay, agar makpailaan. Ngam panagriknak. Kat mabastedak san adi na oras. Ano pas? Ana. Ay, Ana. Ikatumanday ta nakasulsul di ta lapayag mo ahead sake. Nanang, madama ak nga greve-review. Ay. Agpudno ka man. Jack kayat nga agulbod ka. Unay kayo mo nanang. Dandanin masulok. Ay, Masulok nagsa- to'y mata. Kukunak pamagayam. Binasa Binasa mo ngam mo. Nakatudo ka niya. Anyat ipudno. Agpudno ka man. Ay, datatang. Ay Jack bak. kayat nga agulbod ka. Unay kayo mo nanang. Dandanin masulok to'y mata. Gapo iti katutudo day tatamuduyo. Apay, anyat ipudno. Apay, nagkuyog kayo kanaw kan ni Don, ha? Nagkunamat. Ay imbaga kanyak jay classmate mo, akaaruba tayo. Nagdate kayo kano ijay kantain. Ha? Saan ka nakatagaray? Tapod no, saan ka day? Ha? Imbagak matenkan ka, asaan ka ang makiinaram iti dayjay nga anak ti numero unaw akalaban ko. Apay ay nagtangkan ti ulam. Amumat no kasanaw nga Eksakto, tatang Pits pitch for baba. Ay, nga to. Pasay. Nyamak ni nanang. Gusto day tan, pasing peng. Gusto ati baga. Numero unaw akalaban ko. Apay ay nagtangkan ti ulam. Amumat no kasano ti panangap apakanyak na dya babae. Ha? Ay, gusto day tan, pasing. Ay, Agrib-rib yun day ka anak mo. Inka kat ung tanay. Win nga rod lolo. Nakaungungot ni nanang. ay. Itay pa yatang denggak ti panangungunget mo di ta anak mo. Ano ko mano agin inaram dakin ni Don. Ay, may sa kayo mat akontrabida, tatang. Amo yung mat akalaban ko ni Rita. Kat, agdanayon kayo latan nga kalaban. Sige lolo. Kung tanyo ni nanang, pakanayon nga apaan dita. Bagbagaan ko na man laangin. Antirita ko na. Ang Sige tirita ko na. lolo. Bagbagaan nyo man ni nanang. Nay na nga pa niya ang tirita. Sige lolo. Eh. Bagbagaan nyo man ni nanang. Tapno saan nang apaan niya ang tirita. Ha? Anya ti awag mo itidayja akalaban ko? Anti nanang. Anti Rita. Ay, matulang aksa. Nagsakit adenggan akas na ti awag mo itidayja akas laswang. Nangibagakan ka. Akas ta tiyawag mo kan kuana. Ana? Rita Has. Day, apay day to'y surat nga yaw awat mo kanyak lakay. Nay, nagapoy di barangay. Basaam. Apay nga ipabasam kanyak. Kat amom mati agbasa. Basaan mo na. Ay, basaam nga raon. Apay asinuratan dak ije barangay. Ay, basta basaam. Jak kayat abasaan day ta. Nata. Apay nga Ay, nga purwak mo, di mo ipurwak pa'y ko binasa gayam. tilinaon na. Nyamot. Pugtara na manaon. Apay asinuratan dak ije barangay. Ay, basta basaam.
Ay, jak kaya't abasaan deta. Apay nga impurwak mo adi mo pa ipinasa may tilinaon na. Jak ngarod kaya't abasaan. Kahit, asino nga rin timang basa ita? Pasing totong. Tuwang. Ay, nakadigi title mo. Ada diyan tay. Subtitle. Gunggunam. Ay, day takot ti maganap ti lastog. Ha? Hoy! Ay! Pasing! Pasing! Ay, tatang. Nay, apay akinulding nak. Katawa ka man na nakatawa. Madamdama. At daman ng sumra kang ilaw di tang iwat mo. Ay, awanan. Ag-break kami, pay. Madamdamamanan nga ituloy mi ti agdrama, apo.
Salamat ni kape, ma'am. June Alexandre, good morning kinyayo aming customer, Sir June. Agkape tayo pa iti naamnaw.
time we say goodbye, baby. Na magaan ay na bago. Marakano kiti ay di. Umakbak ng kano dagi na panin. Karo dagi mo na. So the first nga nagmulit eh. Di kwan ba bay? Lakas ko na. Lakay. Ay, lakay yun. Nasa pakamiting may dito yung barangay hall. Paday. Awan na taoy. Sita lang ti kwan. Talaga. Sita lang nga makaskastrekan ti social media. Makuha kayo ko. Pinadas ko nag-post. Talong nga daw 2 views. Basta duta. Wala nga cellphone mo, buya. Kanya ID na dito. Nga ka ID na natin. Dagtan ni surat dito. Awamay. Nya. Nya ID mo dito jupit. Ay, sakit utak ko. Talaga. Uy. Sakit utak ko eh. Every time we say goodbye, baby, it hurts. Jay. Next ang papanakat Surigao. 15 days. Siyas naganda yun. Di nga pag-drive back ngay. Ilugang Kororo, Mamindua. Surigao City. Diyan mo no, Del Sur, Mindol Norte. 6640 nanday ito eh. 6614 Inteng. Nay, nagsapa kamot nga imay dito'y barangay hall paray. Ay katwen Jak kayat ti aguray iti atiddo ga pila, pare. Anya ayati umay mo alaen ditoy. Umayak man mangalay ti barangay clearance kaw. Ay, kasano nga tadaytan. Ha? Ape akasanaw. Awan kanu ni kapitan nga agpirma.
Nay, napananaday ta kapitan ngay. Saan pa ya si Mang pa? Ay unay mo tayo, anyat orasan ngay. Panagmimeriendan, awan pa'y laing. Alas 10 na, paray. Kasanungay nga rin ta barangay clearance ko, paray. Ay, kahit subliyam tuain ton mapirmaan ni Kapitan. Ay sos, sapay ka sa pula kon gem. Wapay mo't ngamin ngawan pa'y ni Kapitan. Kanayon mo ta maladlado day ta kapitan. Uwad nga raw. Diyak aman amaw, wapay amaladladaw akanayon nga umay. To'y bad. Kada na alam mo spinach. Anang basil, awam mo. Mayat spinach si nanang ni baka ito nang manggisa na labaw. Pagatang ni Ana tijing basil. Diesel, di ba masing abata? Nagdi ilalaog di pesto. Awam mo Basil. sila. Diesel pa namin. Basil. Napanak ante. Nalabsak ni Kapitan Ije Balay da ba daw? Yamat. Balay na badungay. Agay ka man. Hello! Nalabsak ni Kapitan Ije Balayda. Aging inat pailaan. Anya? Anya, iti kaya nasa unday ta. Ay kat kaririing na. Agmulmulo mag... Yeah, day ta Mabalik ka. kapitanay. Di pa lang aglusulos. Kasi ako di sumukat. Wine. Agmulmulo mag... Maday. Lagam amudan na dayo pa lang. Wa- Pandapitsan yun. Yung sugat pa lang amudan yung 2-in-1. Datuloy. Ay, may wanting ko. Nakamaong tiyasin amudan. Ay kat kaririing na. Agmulmulo mag pailaan. Idinakita. Anya mo day ta kapitan ngay. Ado nga ron tagreklamo. Ta iso ti kaladawan asumangpet ije barangay haul. Saan nansamutin na mapirma niya barangay clearance ka? Ado, tagreklamo. Saan lasi ka? Ayun na yan. Pangaldaway. Angam kariring na pailang. Day ta kapitan tayaw. Baba ko. Babae. Kila kay Sara. Isa balik man din Awan pitan kita. Kagawad mo't dito yun. Series mo. Ay, agora ang Ay, sige, ikoklatan, ibusis ko. Dapay nix kuha nang manin. Natural boys. Ay, Kitty. kagawad. Naimbagtad na kayo dito balayo. Kagawad dyan. Kung namat ka no Ay, sige, kagawad dyan. Ano kagawad bugsot ngayon? May maijig dyan. Haan bugsot. Ay, sige, bugsot. Kagawad bugsot. Ang Naimbag... naala. Ay. Kagawad bugsot. Naimbagtad na kayo dito balayo. Tangay saan mi ang makikita ni Kapitan. Da kayon at ipagreklamon may. Wadi ngagbalikan. At ipagreklamon. May. Kung naman. Mi. Di kagawad dyan. May dito bugsot. Bugsot. Ay isa. Ayun. Sikan ti pagreklamon man may. Anya, ti reklamo yun, nana. Ay, ading ko. Dagiti man grupo ti Marites dito. Tapno, madumat. Ti tao na dito. Uy, bugsot. Tangay saan mi ang makikita ni Kapitan. Dapay, kagawad bugsot. Kung naman to Ulit-ulitin mo ipagpaganagan ko Ay. Tapno, bali nga kapitan. Tap ka no? Sige, tap. Kagawad bugsot. Tangay adda ka dito balayo. Tangay ni maday. Anyabot to. Kagawad bugsot. Naimbagtad da ka. Pakatang nga raw din dyan bugsot. Anya nga ron. Munli. Ay, sige ni munli. Sige. Kagawad munli. Naimbagtad da ka dito balayo. Tangay saan mi ang makikita ni Kapitan. Sikan ati pagreklamon me. Anya, ti reklamo yun. Dagiti man grupo ti Marites dito. Apay aya. Ibagam man mutkin ni Kapitan. Asaan amaladladaw asumrak ije barangay hall. Dahil tati reklamo yun. Adda pa'y kagawad munli. Ibagayo amin. Idi meeting mi atismosa.
Iso ti kaladawan nga imay. Inururay mi ni Mano. Nga mano, inururay mi iti grupo mano. ti Marites. Wen, apay nga nga. Iso ti kaladawan. Sino ti kaladawan nga imay? Ni Kapitan kan. Iso ti kaladawan nga imay. Ay, idi meeting mi at chismusa. Iso ti kaladawan nga imay. Inururay mi iti Mano nga oras. Hindi ko siguro, adi. Pasensya kayon ken ni Kapitan. Meron. Ibagayo kami. Idi adda meeting. Iso ti kaladawan nga imay. Inururay mi iti Mano nga oras. Ala, pasensyaan nyo latan ni Kapitan. Idi simangpet, suyaab a suyaab. Madlaw a makaturturog payla ang kagawad. Ala, idanon ko kan kuana dagiti reklamo yo. Wen, kagawad munli. Ibagam, a grupo dagiti Marites tagreklamo. Ay, wala niya. Sikat ti presidente dagiti Marites. Wen, kagawad munli. Bayan nyo, makadanon kini Kapitan dahi ta reklamo yo. Sige, idanon mo nga idanon kagawad. Kiti, O, Kitty. duwal mo. Duwal mo nanday. Kuma. Wen, kuma. Kamu kayo. Wen now. Ay, sige. Kayang handa ta. Kaya na dito, rehang nag-YouTube. Gumatangak man iti kape ken asukar, Kitty. Tanay, nakarikap met ni Marikwanang. Ay, aldawan na nabanang. Asino ti agkape? Niinting Ay, agbirok iti kape no makarieng. Ay, kaya't yung asawahan nana. Pasado alas 11, saan pa'y nakariing ni Kapitan? Ay na agur-urok pa'y laeng balasang ko. Ay, kasano daytan ngay? Apay aya balasang ko. Katno ag-meeting da ka no? Ag-session kami itong Lunes. Ni kagawad ti ring ro dayta. Kasano daytan ngay? Apay ikatam sande kasan mo daytan ngay, uncle, pakikat man. Ay, oo na yan ni Kapitan. Ay na, agur-urok pa'y laeng balasang ko. Ay, oo na yan ni Kapitan. Ay, kasanon nga iti trabaho na. Ay, wen nga raw. Sapay adda session da. Ay, nana, amuyo. At dapay dagiti maidindinon. May dindinay. Maidindinon, reclaim kinya. Amuyo. At dadagiti mang ko areklamo da kontra kan ni Kapitan. Nay, anya dagita areklamo da, Kitty. Nana, amuyo. At dapay dagiti mang ko nga areklamo da, kamno. Nana, amuyo. At dapay dagiti mangmangeg ko areklamo da kan ni Kapitan. Nay, anya ngay dagita, balasang ko. Kanayon kano amala daw ni Kapitan, no kastang agpaayab iti meeting. Ay, una yan. Nakababain nga agpaiso kadagiti bumarangay. When nana, kababain talaga. Kan, at dapay kano dagiti saan ang mapirpirmaan ni Kapitan? Na Kapitan. Nana, kababain na talaga. Kan, okay. Nana, kababain na talaga. Kan, at dapay mangmangeg ko. Ibagbagada nga adda dagiti clearance asaan ang mapirpirmaan. Kat kasapulan unay jay kliyente. Wen garud bay ang balasan ko. Taidanon ko man dagita kan niinteng. Bareng mapalagipan kat aramiden nanti trabaho na. Ay, wen anana. Iti kasta, saan agumura ti tao kan kuana. Jayon. Lalaki kwart. Bagi mo. Uy.
Chip, pudno ka diti pag-iistoryaan da dati igit ti kanigit ken kapitan. Kanigid ko ang tawan. Chip, pudno ka diti istoryaan da may papan kini kapitan. Aw, anya day ta, John. Awan ka no matir aramidan ni kapitan. Anya ngawan. Maturog ka no lang. Agtugtuglap gayam. Kanayon ka no pa maladaw no at damiting. Sige, tayo nakto kita ni Jabalayda. Panagnakak no pudno day tangay bagbagata. Isumat ti bagbaga dagiti tattao. Kanayon nga iso ti pag-iistoryaan da. Banang. Inting next. When the sun goes down. Antay, ni uncle ko ngay. Itim-timplak pa lang iti kape na, takaririing na. Anya? Aldawain, kariring na pailang. Win nga rod ah. Ala, ingka man ito daytoy kape na. Sige. Uncle! Agring kan! Atuyan ti kapain! Inting. What? Page 2. When the sun goes down and the band won't play. Oy, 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 oy. Ay, oy, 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 oy. Ada nagsweldo ti YouTube ah. Ada nagsweldo YouTube ah. Intiang. Ada nagsweldo ti YouTube ah. Page 2. Yeah, ay. Atuyan ti kape! Bridge. Ay, aldaw gaya man. Ah, Pwede pa menangag ti panagtaraw ti kawitan. aldawan. Nalpasan na nagtaraok dagiti kawitan. Aldawin? Kung naknoparbangon pailaan. Agkapi ka ng kail. Kamapang ka ni di barangay hall. Kariring ko pailang papanad na kung ijay. Ay, mamahati ako ni tibagbaga dagiti taaw. Amat maturog lati among nga ramitan. Ay amok no asino tinangibaga. Ni manin paribadungan niya. Saan lang nga isaw? Aduda. Ayan na di kapik ta agkapi akon. Ay badag! Isaga na mo ti pamigat! Ayan nga ni Kapitan Chip. Madamang agap kapay. Kariring na niya. Ungaraw, aldawain. No kasta, pudno timang manggag ko nga istoryain da di ta igid. Ala, di mo lang bagbagan iti sa balay. Tapno sana madaksan ni Uncle Kao. Mamuan tulat ta, dagiti tattao, uray jak ibaga, Chip. At daya maisikritom ka dagiti kabaranggayan tayo. Banin. Mangantayo manan! Kimas. Ay, Salamat sa maglangan tao rin sponsor. na-dismonetize kami kinibadong ka. Ang dati na-monetize. Agbios to, ti 5 days. Nag-bio kayo man, jay binawi glin tapno ko. Ang danto manin sumaruno. Pangasiyo. It's a 3 Ni, panagsuswildo manin kuma. Iteng, Ay, jakpe dalpas nga. Hindi nakasasaw. numalpas ka amang rabi eh. Ay na, Anya ti aramida. amom lang nga ronit. Damagang palaan. Aguma ka manan nga agbuya iti TV. Ay, dangarot padaan na ka pelikula. Ay, masapol ang maturog ka amasapa ita. Tapay paturugan na kan sapa. Apay, nalipata maun. Tiyan niya. Adda session nyo inton bigat. Ha? Ada ya session mi ito. Bigat. Kat no imbagan ni Mari Kuanang, anas kan nga ipalagip ko kan ka nga adda session nyo. Tapno saan ka amala daw. Ayun, aniya. So atap no saan ka amaal dawan, saan ka nga agbuya iti TV ita arabi eh. Kasano ngayon di padaanak.
Inteng, Pangirim ka manin. basta maturog ka, masapa ita. Na, agro nga abki din. Kahit ko tagbuya iti TV. May sa, Agay ayam ngaron iti silpaon. dua, Na, tasan lang ta mabalin. dua, kat kagudwa. Ah, Di mo urayan nga agtalo ti bilang ko, intay. unan. Masapa ka maturog. Nakaungat ka. Morning. Inteng, ay, agreeing kan. Aldawan, Apa bagreeg ka. Yak pa'y nanggagdatarawak na kawitan. saan mo pa'y anangag? Denggam anaimbag, Na, kaslag paparaw ang manok. Dan sa uyak na. Ay, agpaparaw man ataraok wenno agoy uyak basta bumangon kan. Nasa papaya. Kaya't mo tabilangan ka manan. Ay, mabalin nga aging katsa nga pulaw. Dwalaeng inteng. Ha! Bilangan ka iti dua. Na, No saan ka pa'y labumangon? Ha! Masapa ka ang makaraman iti balunag. ay, sus! Bumangon ako. Kwarin ba? Nay, nasa pa kayo ang nagring ita, Uncle. Ining naktumod ni Antim. Ay, umayak makikapi dito'y balayaw. Ay, agtimpla kan tagsukatak. Ada ka no session may. Nagkunang agsukat kan. Mapanak karon makisesyon. Agsukat kan asaan ka pa'y anagdigos? Ay, sana mabalin nga agsukat ka saan ka nagdigaw, Uncle. May sakamot kwarog. Ingka agdigosan. Tanakababain ka dagiti tao iti aglawlaw mo. No saan ka nga agdigos? Ay, pudnaw. Agap-apot dan tumanay iti agong da. Ay, mabalin nga inton bigat ti panagdigos ka. Mabalin ka no, Antay. Inteng, bilangan ka manan. Dua! Na! Ha? Apa dua dagos? Di mo urayan nga agtalo ti bilang ko. Mapan ka nga minayin. Nagpartak nga agbilang ni Antay. Drid. 2.2. Nakasagana ka nang kay. Ay, mapantan. Ay aguray pa'y. Aguray ka no pa yang kay. At dapat ibaga ni Antay. Anya man ang ti ibagam. No sumrag ka, umisam. Ay, Umisam ka. At naman ka iti pizza ko nam. Ampay. 66-14 dati. Surata maamin nun. Hindi sinang ti pizza. Anya man ang ti ibagam. No sumrag ka, umisam ka kadagiti masabat mo. Aw, nangagmawang kay. Ay, nagadukat nga ipaparami din ni Antim. Nasaya at kumatipan na kilangan mo kadagiti kabaranggayam intay. Tapno saan da maumaken ka. Aw, agpaiso day kay. Na, Masapol anaisam ka. Tapno nalakada ka, aasit gan. Nyamat ka. Kasla ni Dr. Abuan. Naisam na lakamasit ka na doktor. Puna na matili. Nagtubo nga dagos na inahit ko. Tapno saan da maumaken ka. Agpaiso day kay. Masapol anaisam ka. Tapno nalakada ka, nga asitgan. ay aga semantirigat ti ipapaaramid ni Antim. Riingin naklangaro din iti masapa. Pagdigusan nakpay iti saan. Iti. Ante. Rugyaman na. Ay aga semantirigat ti ipapaaramid ni Antim. Riingin naklangaro din iti masapa. Pinagdigos nakpay iti saan ana idadang adanon. Ita pagisumun nakpay. Para ken ka dagiti ibagbagak inteng. Pagsaya atam metlaeng. Toy bad. Toy bad. Ay.
Sa sponsor. Ay, unay matan ba daw? Makaungungutak. Mapan kay di barangay hall ang makaungungay. Kay, maturog tagayam dahil aramidon. Kay, Ha? Jay? Andan, mapan kay di barangay hall ang makaungungay. kay, maturog lat tagayam dahil aramidon na dahil kapitan. Wan, ngam di mo ipadlaw ang makaungungot ka. Apay kumasaan nga eh. Ipadlaw ko kinkuha na, tanam muna dahil aramidon na. Malaing ka nga ron alaan ng di barangay clearance mo. Way, mapana ka talaga. Do saan na paila na pirmaan, Jack Lamon. Talaga makaungutak iyayain. Kuan in. Anyati, ay ni kagawad ko day tam. Monle. Monle. O mangan tiyo nga rodan. Wen, sige. Eh, naka din nga page. Page 4. Agawis ka mo ah. Ay, ay, ay. Tuloy ka mo. Nasapa ka ita si Mangpat, kapitan. Ag-session tayo nga ron. Ken, uy, kadigdigos mo sa. Kababainan mo sumura ka ka nabagsik. Sumungad ni Tata Badong. Ay, nakumpara. Umay ko man na lang di barangay kli. Ay, mali. Sorry po. Sige, sige. Sumungsungat pa ng paning Diyo. Parang may balbalkutan ba? Salamat. Ay, nakumpara. Umay ko man na lang di barangay clearance ka. Ay, good morning, pare. Ay, di ka man nag-good morning pare. Ay, umunag ka ta ag kapita. At kapay? Ay, kagawad. Ada kapita yaw. Ado, kapitan. Ay, itimplaan na kami man ka ni kumpara. Di barangay clearance ko nga eh. Win. Hindi ka madanagan. Maalam di barangay clearance mo ita. Napirmaan na eh. Win. Agawid ka na raksak. Higop kapi. Di masay. Siya pa itimakan ko na. Ay na. Nagmahiyatin tiraman na dahito yung akabay paray. Kaya magusto mo ilaan. Ay, kituwin na paray. Ito lang ang namuam. Ne? Sorry po. Ito lang ang namuam. Taklang. Kaya magusto mo ilaan. Ay, kituwin na paray. Itaklaan na muat nga dagayam kapay dito yung barangay hula. Dumagas ka lang ta. Tao may kape. Mabalain paray. Win. Aw, ato titinapay yaw. Nay. At dapat tinapay na. Naragsakan para. Ay, kituwin na paray. Sino mo tisan ang maragsakan nga eh. Aglalaw, no libre akapay, kan tinapay. Parang. Apayang kail. Paypayan na kami man kanita tamabadaw. Arikla daw. Dapat pay. dapat libre ang pizza. Ang buy-buya mo ate. Tawanan din nag-ijay. Arikla daw. Ay na, Pay. dapat libre ang paypay na. Ay nagmayatay. Pontoy. Kitty. Ganito yang. Ikaw pizza. Capit cha. Ikaw. Dito yung bagyo pa. Oh. Capit cha. Ni Kitty? Oh, tuyang. Siyak ba ni Kitty? Yes, data jay balasang. Nakapitsan. Page 4 baba. Ay, pwede ito nga school. Ado tinataratar mi. Ay, ni Kwan Halita, ni Monli. Ay, ni Monli. Kapitan mo.
Adutin na pagsasaritaan, may. Itikalkalpas a barangay meeting, may. Ay kat mayat ano kasta kagawad munlay. Nagsapa ngamin na simret ni Kapitan. Iswa na sapa mo yung, ano lang, rinugyan, desisyon, may. Ah, Istorbo Thank you, di man. Jipit sa Antilulit. Yo! ay thank you, Ma'am gas. Lulet. Kanak man nagpasyar kayo ni Madam Mayat Emiliana. ano kasta kagawad munlay. Sapa ngamin na simret ni Kapitan. Iswa na sapa mi mat arinugyan ti meeting mi. Saanan anala daw ni Kapitan? Sana na. Kan sanan anabangsit. Hey, amuklatan a pinagdigos ni Maribanang. Kunana, asaan ka nun amala daw asumrek. Ay kat nasaya at ano kasta. Nabayag da mata nagsarsarita kini Tata Badong. Saan ang nagungot ni Badong ka? Aking kinaawatan dan kini Kapitan. Nasaya at nga ron no kasta. Ket no nakaisa man nagawid ni Tata Badong. Adda nga ron ijay balay may nga glutaw. Apay, naggapuan yung amin ayan, ana. Napanak na kikaaroba ah. Nakiin-in ni storya akmet ah. Ah. Kualala. Aw, anya nga itanod jawn. Pag-iistoryahan da pa lang ni uncle ko dita i-guide. Winchep, nang nagkuha pag-iistoryahan da man ni Kapitan. Anya nga iti bagbagata. Saan ka numata na maladla daw ni Kapitan? Ay, talaga asanain. Naisam ka nuwa ka na yun. Iso nga ibagbagada, anala ka ama asitgan. Pudno man ang dayta. Nagbalbaliwan ni uncle ka o kapukin ni antay. Nagsapa ka ngay may diti barangay hulang, Kyle. Eh, una. Tasyak ti Kapitan. Unang, Kyle. Kasta ngamin Ay, alala. Mangisagad na ka iti kapay. Da kapita ka anakan. Daki nagkapi di balay. Nasapak nga imay. Makita mo ito. Nasapa. Unang, Kyle. Ariglataw. Kalpasan ang makakapita. Agtrabaho ako. Ado ti pipirma kita. Ay na, Kapitan! Naimbag tadalatan ni Nanaban ng amang bagbagaken ka. Aramidam ngamin ti pagrabangam kas Kapitan. Ala sigay! Diton tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal. Mangantayaw. Mangang kami. Ma'am, ante, kano ti kayat na? Ay, sige, ma'am, garon. Tapang siyan, alay. Bye. Yan,